akong manghod si Alma, pabaligyan ko niya bingka. Maligyan ko bingka. Kung kisa to'y gusto mo palit og bingka, i-chat lang ko ninyo, i-PM lang ko ninyo kay bingka niya with butong. Tag-benching ko ang 30 mo guday? Aw, sorry. Tag 30 di ay. Makatapal kong 5. Mo to guys. So guys, mag-post ko og kuan, naligna na ang bingka. Kung kisa to mo palit la, kuan nila kung narak maderder. So man ang pansit. Kisa man ang pansit. Dili ka mo. Ay, vlog ko na. Giapilan ko niyo pansit. Oh, gipadalan ko niya og pansit. So thank you maderder. So, mato na mi. Padong ko sa trabaho, sila pod padong sila manguli. Ang isa dito, busy po siya nanghungkab to pansit. Busy na kapag hukap. Ay, nanghungkab siyang pansit. Asang imasil. Arasil. So, di man ta ko magdala. Sa YouTube ron. Di man ta ko Pilan mo ko ni Madarder og pansit. Akong lalaki. Dara akong sister. Guys, kanang hungkab. Wala man ko nang hungkab. Ug mga tanami guys, mga naog nami guys. Ug ang amo mga chinilas diri guys, nangalagpot na guys. May daghang kay mga hinalay diri guys. So, adto nami guys. So kada mader maginasaran lang kadiha. Oh, manguli nami dong siyan. Sa mga bulak sa kong maderder. Loy ka. Hala kanindot man dining bulak ni mama oh. Ma panghatag ni mong bulak ma, dagkuha gud ani mong bulak ma. Nako inani dito ko Oh, ako ana to. 100 dito. Ay, atay bahala kay 100 ya pa. Imong ka pa pa. Nya pag himan-himan 100. Kay wa man to nako gisulod. Ako ana lang to. Ay, la pa bayra. Dito. Gani. Gamot na gani. Mo gani no. Og tara na. Muli na mi dong. Dong. Bye. Bye dong. Hi. Ina da Hi. bye. Dong. Ina ayo-ayo. Yan na, hi mama. Hi mama Jujit. Nga naroon sa asar. Kwait. Yung ka kanang laag sa forest. Ah. Tara na mga adto na ta. Manguli nami guys. Ina pwede si man tuhon among kanang kasada guys kay. Guys, kanang lapok guys. Lapok bito kay ni diri ay. Mo lapok ra bitog tingulan sister. Ilagang sila bit-bit silang pansit guys. Kanang nasa likod guys, nagdalagbag. Uno nasa sudan guys. Uno nasa sudan ilang mga bag guys. Nara ko. Bit-bit na ko padala mama. Hoy, pagpuyo may mapagsigdagan-dagan. Hoy, Ginoo ko ning akong apo. Pag hi guys dira. Asa? Uy, Ginoo ko nalipong jud ko ana. Pati pa na akong inom daw. Ano, binuhat nila. Ay, na-overdose man daw tato. Hala! Hoy, Hoy, na-overdose man tato. Dapat mandili nga to. Asay, Parlin? Ha? Kang nini. Ay, kayo. Ay. Ay, kana. Diha. Oh, ni abroad. Oh, ni abroad siya, oy. Buko ni sakay ato nga baubaway na. Dali, gunit rin sa kuha. Nako pila mo sakay ko sa aya kay pila ko social ilog. Hi, guys. Kay ba kung guys nga nanaog ka kay Yawa ka ni sakay ganina kay Pila ko mo ko siya ilog. Pil raman to nimo silo wala man Amo siya ilog. Doon nami guys. Pet. Dito ka sa likod yan na oh. Dito ka sa likod yan na ba? Ay pag una-una daplin ha kay nasakyanan no.
Oh, pip, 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 bitaw yan ah. Oh, yan na. Dako kayong sakyanan yan ha. Padaplin ha. Dali, be. Gunitan, tika, be. Gunit, ipit. Anak. Gunit, daplin, pit. Daplin, pit. Inglik. Di ka mo sakay anak kay baho pug ka nagilok. Yan na, nay motor yan na ha. Nasa likod. Nasa likod yan na. Sige na, tipas na yan na. Kay mo tipas na ta. Ay, dire rami. Dire rami guys. Dire rami guys. Manguli na sila guys. Nami guys. Mga bre nami guys. Bye guys. Bye na. Bye guys.